Unya sa pikas bahin may gala ko sa pakita gamay ning portion sa affidavit ha ni ani mga congressmen ging panghinganlan man ni mga higala asa man to dong. Gipanghinganlan ni mga congressmen nga nag-deliver o gakwarta asa man to ang screenshot ani. Giingon man diri mga kagalaan sa paragraph 44 na utusan din kami na mag-escort at mag-deliver ng iba't ibang laki ng malita sa mga congressmen na naalala namin sa ngayon dahil sila ang napapanood namin minsan sa telebisyon o palagi namin silang nakikita o nakakausap sila ni Saldico. Nag-deliver kami mismo sa bahay ng ilan sa HOR, so kaning House of Representatives. At yung iba ay kinuha nila sa Unit 8 o Unit 9 ng Polo Club Townhouse, Forbes Park. Sila ay ang mga sumusunod. Uy, ni Ara mga congressman. Number 1. Kisa na yung number 1. O ni Ara, Abante Bini. Uy, naguna mas pastor. Kining pagkakuana, kining affidavit, mahigala i-question yung pinabitaw eh. Damaging kay ni mahigala, di magaling tinuod, kasi kisig yung pastor ko. Nag-una yung ka pastor, Bini Abante. Oh? Number 1, letter A. Abante Bini, HOR and Townhouse. Aha. Number 1, Abante Bini. Number 2, ganong tabunan man yung number 2? Kinsa man eh? Kinsa ka rin number 2, ganong gitabunan ka letter B ba? Gitabunan? Uy, tabon-tabon. Unta, ha? Ano maklaro? Mao na si Bini Abante, si pastor. Oy, naunsa ba nga pastor may nag-una di ay. Mayroon ba ni mahigala mo istorya sa mga pulong sa Biblia? Yagi talaga katawa mahigala. Abante Bini. Kini letter B nganong isog para ba ni siya? Pwede na ito mabati niya pasig-isog dong? Nakay ko na ni? Bebe, paminahon ta ko na Bini Abante. Kani, unsa man ni makuha na to ni? Mabati na to niyang tingog? Rom, kuha na ko Tandaan mo ron. yan. You are not making a decision for your own. Pinapairal nyo yung narutunan nyo sa mga magulang nyo eh. Oh. Pwede ba? Na-safe ka? Dapat ang Panginoon nasa buhay mo? Oh. Ang tikas ng ulo mo? Correct ka dyan. Paginoon sa buhay My gyud. goodness. Pwede ba yon? Pinapairal nyo ang laman nyo eh. Meron kang Holy Spirit sa buhay mo. Anong ginawa? Okay, standby. Sa hagamay lang. Posa. Kini ha, pinapairal lang sa buhay mo. Ikaw may nag-una ini nagkakwarta. Straight to the point. Okay, mga kaigalaan, kini mga congressmen. Asam to ba? Balik sa gamay tong screenshot sa mga congressmen dong be. Mga nakadawat nga. Kini. Number 1, Abante Bini. Number 2, ang kiling letter B, tap-tapan man. Letter C, Adyong Zia. Letter D, Alvarez Jose. Dito sa Forbes Park House. Ang Jojo Townhouse. Sabot dito ni sa Townhouse na kuha. Okay. Si Barunda Julien. Uy, Barber's Ace. Uy. Barber's Ace. Oho. Good morning sa mga taga Surigao. Kinsa pa ni usa Bernos Ching. Ay, Brusas Arlen. Uy, apil man si Brusas. Sunod Castro France. Uy, apil pod. Ako di ko makakonta nga ma-apil ni sila kay mga kon man sila. Grupo man ni sa mga Makabayan Black Day. No? Nga ba ang imong pakigbisog, da sa imong pakigbisog na og nibarog ka sa isyo tungod na sa imong baruganan. Dili kay dunay na ay hinungdan diha nga nay kwadradong katarungan og lingin nga hinungdan. Castro France na apil dire. Chua Joel. Oy si Chua. Dalipi Manix. Uy ara, apil mas Dilima day. Dilima Laila. Odios Fernandez Dan. O katunin sa Quadcom. Isa pa letter N. Napadya dong? Letter N. Sige, nya napay sunod nga paragraph. Okay, unya na sunod paragraph na lang sa. Kay iwa naman tayong oras mga sukintig paminaw. Napay lain nga kwan. Hala, napay din nga apilan ni. Sige, ato lang ni sigutag. O sa Garin Janet Gonzales Dong Kunghon J
Luistro Jerbil. Apil sa aning kay kuan mas Jerbil, di man ni aktivista Jerbil kuan man ni siya. Mao man ni ang congressman gyud. Manuel Raul Marco Sandro. Uy. Apil day. Sani Ortiga Paulo Paduano. O si Paduano. Joseph Kimbo Stila. Uy. Romualdez Martin. Suarez JJ. Tulfo Irwin. Daw, itong dagan ng presidente ni Kalakihag mauhona. Adios. Sumao ning kalakiha day mga higala ning Agoroy.